Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Agoy! Pahawa lagit! Sakit na doon! Agay, dog! Dungger ka! Dog! Dungger ka! Dali, Dudut! Miles! Francine! Magpa-picture ta rin yung upat. Kitang tibuok pamilya. Dali na. Sige, mako rin. Sakto nga ko! Sa tunga. Brad! Photographer! Mamalihog ko. Sa tunga. Magpa-picture me. Okay, Brad. Ganito ha. Ayun ako yung picture na. Ganito ka, Brad. Sige. Mahal naman ang bayad na ng iyong picture pa. Eh, okay ra dot. Tagsarap itaw ni. Handumanan ni sa imo pag-graduate. Oh, Bitaw, kuya. Agsara, manggod. oh, Mo. okay. Sige, Brad. Oh. Purman na mo. Dito ha. Sige. Sige. Dire ka sa akong tuong bahin ha, Miles. Samtay si Dudot sa wang bahin ni mama nimo. Silbi ba nga kanang tungan mo na mundo ha? Sige na. Okay na mo. Okay! Oh, kana ipakita ang imong certificate, Dudot. Sige na, Dudut. Niya. Okay na mo. Oh, kana. Ay! Ay. Kadiyot! Ay, kadiyot! Oh. Kadiyot! Uy. Ang uncle ko! Ala, nye. Hala! Silulatan siyang kagwapa! Ay. Sige. Ma, dali ma. Apil na mo. Ay! Oy! Ay. Sige, madali na. Oo, mga apil ko. Kadiyot. Oy, maniniyot! Maniniyot! Ayaw sa mga apil ko pa picture o ba nila? Time sa! Sige. Purman. Sige ka ba? Sige ka ba? Ay. Pasensya na mo ha, mga apo. Dudot, Miles. Kay nalangay gyud ko. Kay dugay kaayo na human og maniobra sa akong buhok ang bayot tinis parlor. Si Mama Tansyang, oy. O bitaw. Madi guwapa kaayo kala. Guwapa. Sip, Miles. Di ba ya? Nagpagwapa gyud ko kay pulos gud mo paso nga akong mga apo o guwapa nga mga apo o guwapo. Hain man akong gift, Lola. Nga, una-una nagpangayo si Miles siyang gift. Bisan, odto pa siya mapaso. Ako ba yun na kay may graduate naman ko. La, gift na ako la. Dudot. Miles. Ay, mga bataan. Ay, pasagdi lang ko na ninyong duha. Gisaaran ko maningatagan o gift God kon makapaso o matauran sila gribon. Oh, syempre! Lo. Niya, nagpiparbagang akong gift ninyong duha. Na, Uy. May pakapin pagyong hala. Siopaw! Yay! Kalami! Siopaw. Kadiyot. Diara. Hala, Hatagan ra ba pud kuno ta gift ni Tito Greg karon kuya? Wa palagi siya. bitaw no. Lo, ngano ka? Mo ari ron to siya pa Francine. Makuring. Mo ani ron to siya. Dudot. Miles. Kamo bang duha? Unsa gani unya ikasulti niya nga nangayo mo niya gift? Oh, bitaw, Dudot. Miles. Ay, pasagdi lang gud na ninyo mga bata. Namaray gramang gud na sila sa atong unsa to? Tito Greg lagi ko no nila. Oh,
Wa man Ricky. mi mangayo kudla. Sira may miingon nga tagan mi niya. Mao jud la, mawa man gani mig pangayo niya, pero nimo dili. Kuya Dudut di mo wow. Oh, Bitaw, Miles. ako sadi. Mau bitaw kitla. Ikaw, Kuya Dudut. Ay, gining mga apo ha. Nagsalig lang yun nga mga palangga. Nganong wa pa ka si Kuya no? Uy, Laki no, Miles, no? Wala pa jud. ay, basig inig utura to siya maabot kuya. Inig paso na nako. Mao. Kaya naman itong duha, day ko rin. Nga, hapit na maluto nang ipaluto na itong barbecue. Maniurod to tayo, luto ana. Ay, tuwa pa sa ilang isig ka classmates, Francine. Nakig-istorya. Kay mingaw na kuno sila sa usag-usa nila kay bakasyon na pod. Pero giingnan na to na kung di magdugay kay maniud to na ta. Oh, lagi. Ay, believe sa cube ko anang kasuot ninyo anang grade, no, Francine? Hastang mga bata, suod sab yun niya. Manggihatagon sab kaayo nilang Dudut o Miles. Ingon anak gina siya ka galante, matansyang. May bitaw ko. Idaghan og dako gina siya natabang namo. Unya punpun pagyud ko no, kung manarbaho na ko dito sa Cebu, may pasalig siya og naniguro gyud nga siya ay makapasod akong trabaho dito. Aw, maulag ito isulti ni mo lagi. Oma. Yun na. Nahilo man ka ko rin na. Oh. Ha? Unsa? Matansyang? May gisulti ka? Noon sa ka man nga, murag blanco man ka. Nganong mablangko man ma? Wa man good. Roon sa man, nagpasabot na ba ninyo ang mga bata? Ha, Corina? Francine, nga madayon ka yun dito sa Cebu. Ambot ining Francine ma. Usay ambot. Kamong duha mo'y angay mo pasabot ni Dudut o Miles. Buod sa unya ng mga bata. Ha? Francine? Sige lang ma. Ako na may bawo mo pasabot sa duha. Ang ako gud nga dili siya mabaw aning ilang ka excited sa pagpasok karon. Mukalit niya sila kadismaya kon masultihan ako sila. Wa tingali kaso ni Dudut kay human naman ng ilang graduation ganiha. Si Miles good kay wa pa man karon pa mangunto. Ay. Nak. Kamu na gyud anak Francine. Kamu ko rin. Unsaon ninyo sila sa pagpasabot. Nawa. Oh, daghan na kayo ni Paso. Hapit na mami ng mga honors sa grade 4 kuya. Kami ng grade 5 ang sunod mo paso og taon na gripon og hatagan og medal. Unya, wa pa si Tito Greggy no? Bito, no? Di na tingali to sa man ni Malsoy. Ha? Ni, kalain. Misaad ba ya siya nga mo ani siya inigpaso na to. Kaya tagan ta niya og gift. Unya, dili siya mo ani. Di na tingali to sa man ni, oy. Kay kun, miyani pa. Ganina raw tato siya nyari sa among graduation. Basin ganid. Karon pa inigpaso na mo. Iya din ang timingon nga ikaw na ang mupaso. Oh, bitaw no? Di na to man ni, oy. Iya tingali to. Para lang ganahan ta. Kalain taon. Di man gud inguna na si Tito Greggy. Buutan man gud to siya. Unyag dilimon hi. Ha? Aw. Kuan. Zaman, ha? Aw. Da. Hala kuya! Wakati Awa! Haman. Awa! Haman. Tan-awag kinsa ng autong napaingon din eh. Si La- Kuya Greggy na na. Lo. Siya na na, Kuya Dudut.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!